Adunay nindot ug maayo nga pabor ang Ginoo sa matag usa kanato, sa mga tawo nga nagpahimuot, sa mga tawo nga nagsunod sa kabubuton sa Dios. Atong mabasa sa Salmo 37 bersikulo 23 hangtod sa 24. Tultulan sa Ginoo ang tawo sa iyang pagalaktan, ug lig-unon niya siya nga nagpahimuot kaniya. Sa 24, kun mapukan siya, makatindog siya dayon. Kay bangunon man siya sa Ginoo. Ingon ana kanindot igsuon ang pabor nga ihatag sa Ginoo sa matag usa nga nagpahimuot kanunay ngadto kaniya. Nga sa kanunay nagsunod sa kabubuton sa Dios, nagtuman sa kabubuton sa Dios, nagpasidungog ug nagsimba kanunay sa Ginoo, nagtuo kanunay sa Ginoo, nagampo kanunay sa Ginoo. Nindot kayo ang pabor nga ihatag sa Ginoo kanato mga igsuon kung ato kanang buhaton. Tungod kay ang Ginoo magtultol gayud kanunay sa matag usa kanato sa dalan nga angay gayud natong subayon. Kung mutuo lang kita sa Ginoo igsuon, kung maminaw lang kita sa pagbadlong sa Dios sa atong mga kinabuhi, kung maminaw lang kita sa tanan nga pagdasig, sa tanan nga mga reminder sa Ginoo pinaagi sa iyang pulong, maglakaw gayud kita sa dalan nga angay ug buot palaktan sa Dios sa matag usa kanato. Ug mao kini ang angay natong hinumduman sa kanunay igsoon, nga ang mga tawo nga nagpahimot sa Ginoo, ang mga tawo nga nagsimba kanunay kaniya, nagampo ug nagtuo kanunay sa Ginoo, nga siya ang tigpanalipod, siya ang manalaban, bakunon lang gayud kita dayon sa Ginoo igsoon. Bisan kapila pa kita madagma, ang Dios mubakon gayud. Ang Dios mubangon sa matag usa nga adunay mga problema, adunay mga kaguol, adunay mga dili maayo sa kinabuhi nga nahitabo, ang Dios gayud maglig-on ug mubangon yan ang tao nga makasinati niya na. Tungod kay gamhanan ang Ginoo igsoon, nagtan-aw kanunay ang Ginoo sa matag usa nga nagpahimuot ug nagpasidungog kanunay kaniya. Bisag kapila pa mapukan kanang tawhana igsoon, maka-recover ug maka-overcome lang gayud siya dayon. Tungod kay naa may Ginoo, mulig-on ug mudasig kaniya ug muhatag sa tanan nga iyang gikinahanglan. Hinaut pa igsuon nga sa kanunay wala kay laing gisaligan, wala kay laing gituuhan o wala kay laing giampuan, kundi ang Dios lang gayud nga mo'y tag-iya sa tong kinabuhi. God bless sa tanan.